Mga igsoon, nagkatigom kita karon dinhi aron pag-ampo alang sa atong igsoon. Kansang lawas nagpahulay karon dinhi, nakalubong na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi uban sa Ginoong Hesus. Si kinsa namatay og nabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi ug karon nahugasan na gikan sa iyang sala. Pag-ampo kita nga ang Dios magadawat kaniya ngadto sa uban sa mga santos sa langit. Mag-ampo kita karon sa mituo ako. Mituo ako sa Dios nga mahan makagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa Kristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Ibanaton siya sa lalang sa Espiritu Santo, nagtawag ikan ni Maria nga ulay. Sakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa cross, namatay ug ilubong. Iadto siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Saka siya sa langit ug nagalingkod sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Balik siya ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Itutuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay kamatusan. Mga igsoon, maminaw kita karon sa pulong gikan sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga igsoon, bot kami nga masayad kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Hesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni atong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw, bayawon uban kanila dito sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita uban kanunay sa Ginoo. Busa magdasigay kamo tungod niining paglauman. Ang pulong sa Ginoo. Ang Salmo responsoryo, kanimo o Ginoo ibayaw ang akong kalag. Kanimo Ginoo ibayaw ang akong kalag. Kanimo o Ginoo ako nagaampo. Dios ko misalig ako. Ayaw in taon itugot nga pakaulawan ako biay-biayon sa akong mga kaaway. Magmadaogon ang musalig kanimo, apan maparot ang musupil kanimo. Kanimo Ginoo ibayaw ang kalag. O Ginoo matarong og maayo, nagtudlo siya sa mga makasasala sa dalan nga angay niyang laktan. Itudloan niya ang mga mapuanguron sa paghugas sa matarong, ug gitudloan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Kanimo Ginoo ibayaw ang kalag. Litanya sa mga santos. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Santa Maria Inahan sa Dios. San Miguel. Ilampo mo kami. San Juan Magbubunyag. Ilampo mo kami. San Jose. Ilampo mo San Pedro. Ilampo mo. San Pablo. Ilampo mo. San Andres. Ilampo mo. San Esteban. Ilampo mo. Santa Teresa. Ilampo mo. Santa Catalina. Ilampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ilampo mo kami. Kamong tanang mga santos ug santas. Ilampo mo kami. Kristo pasayloa ang ilang mga sala. Ginudugang ang pagkampo. Kristo hinumdumi ang iyang mga maayong buhat. Ginoo ang among pagkampo. Kristo dawata sila ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo ang among pagkampo. Kristo kahupayan sa tanang na nagsubo. Ginoo ang among pagkampo. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Makagagahom nga Dios ikin sa kanunay naghatag sa iyang kaluoy ngadto sa iyang mga anak. Uban sa imong kaluoy kami nagasangpit kanimo uban kang Hesukristo. Amahan nga maluluyon nga ang imong alagad nga si Guadalupe si kinsagikan niining kinabuhia nga nagasangpit sa imong ngalan ug iapil siya sa pag-ihap uban sa imong mga santos hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit.
walay nga dayan ihatag kaniya o Ginoo. Ang kalayan Kaya mo na pagkapalong dadan ang hangtod sa kahanturan. Amen. Ang iyang kalag ug kalag sa tanang matuohon pinaagi sa kaluoy sa Dios makapahulay unta sa kalinaw. Amen. Magampog kita sa usa ka amahanamo ug usa ka Himaya ka Maria ug usa ka himaya samahan alang sa intensyon sa atong Santo Papa. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang isa pang bunga sa tiyan mo nga si Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Upat ka manamo, upat ka mahimaya ka Maria, upat ka himaya samahan ang ihalad sa kalag ni Guadalupe, ang kalag ni Alberto, ang kalag ni Felix, ang kalag ni Cesar, ang kalag ni Rinaldo, ang kalag ni Ronaldo, ang kalag ni Loriana, Geraldo, Andres, Felix, Pasensya. Pasensya. Angel Gabriel, Rinalyn, si Bibi Boy, Dijan, Pasensya. Presencia, Gladys Len, Gerardo. Lauriana. Lauriana, ug Marcos, ug ang tanan mga kalangatan sa purgatorio. Ginoo, pasayloa silang tanan ug dad sila sa imong gingharian nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, maayong salamat. Kanalanong ng mga taga-taga karong adlaw pasaylo kami sa among masaylo kami sa sala kanang dili ang tuloy sa panulay ng Diyos. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan mga Santa Maria, inang ka sa Diyos, yamo kami magsasala karon sa oras sa Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon singgan karon sa mga katuigan. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dili sa yuta, maayong salamat. Ang kalano namo sa matagad lang yatag ka namo kung adlaw pasaylo kami sa among mga sala. ingon no pasaylo kami sa nakasala ka namo dili mo kami sugdin sa panulay no alas. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria inang ka sa Dios igampo mo kami magkasala karon sa oras sa mga Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. mayon sa sinugdan karon sa mga katuigan Ika natin. namo ana sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, maayong salamat. Kalanaw namo sa matagad lang yatag ka namo kung adlaw pasaylo kami sa among mga sala. ingon no pasaylo kami sa nakasala ka namo dili mo kami tugyan sa panulay no alas sa kadlaw. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria inang ka sa Dios igampo mo kami magkasala karon sa oras sa Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. mayon sa sinugdan karon sa mga katuigan at tanan. Himaya ka, Rayna inahan sa kaloy Ikinabuhi kinatamis, ikaw gilaw man mo. Maghimaya ka nga kami kanimo nga ginhanan ng iba. Nagpapagaw kami nagtulog naman. Ano mo nalang uliho ka namo ang mataman ng Diyos. Lubos ng pangingin mo, pakita mo ka namo ang imong anak na si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay mago, ay maluloyon, ay matambay sa Virgin Maria. Iampo kami sa natangayhan sa Diyos, rumayin kami takbo sa mensahan ni Jesucristo ang Ginoo. Sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. May buntag tanan. Buntag tanan. Ikaw din, Sira na. Kamera na, imong ban apo nay wa pa na narbako. Walay original nay. Walay original la. Walay original, puro na rin mga adapted.
Mga pinalit. Mga pinalitra. Pinalit na ni. Nay, mga pinalitra din mo, Nay. Na may galing ka din inutang. Ganit na, kaya kami na, wala namin utang pa, mura pulipid kami. Kaya pulos naman may dalaga na. Balik na tulog. Alamin ko lo. Kupa kung kami inse, wala naman inse. Una mas inse. Che, musta man inse. Kami dani inse, wala pa, kayod pa. Uy, akong nadambuhan bitaw kay nagputol ko siya sa kanang hawak bitaw sa karsonis. Agoy. Umugi ako nadambuhan. Nanahi pa din Nagahit pa siya. hindi Japon siya dito. Basin na po yung customer dito. Awit pa, hoy, kinsa tong nakautang ni Mama Neng, pagbayad ko. Buwahon, awit. Duwa pa nakautang sa tuga. Ah, Pagkakang ako kabayan. pagkabayad. Kasing nanahi, ba't mawag Bagay ko yun, di pa nagwaas. Grabe ka dugo. Ata nagkaya mo sa numero ba 145 kay 45 ay si Lula karon iyang pagkamatay. Ata bagay na igon si tata nga love layo ra gid kayo. Sabi na yung ano. i-balance na po ha. Gawas na. Ikas na dito. Ampot siya ni gawas. Oh, 064. Dami rin ako. Kami nga, si Ludong kay dadamgo man sa iyang Papa Cesar. Kaya nag-inom ng tubig yung Papa Cesar, yung tubig niya pa. Lain-lain po sila Gusto ko. pa. Sayang, wala pa rin. Hindi niya gusto sa iyang Papa nga. At di man na ang bukid. Anak mo yung Papa. At di man na itong bukid. Pa, tagay naming dumiro pa. Yung Papa nga. 963, maintain. Plaster lagi kayo. Hindi nga magtanda, tayo ipisten. Pagtubog na mo, taha. Ma, plaster kayo ma, lo. 963 lagi. Na, tagaan ni Cesar. Nangimintin eh. Dato Oh, di ba okay. tuloy? Ino na siya mintin. Ha? Ino na siya mintin. Oo, Umiyo ano mintin na. undangan lagi. Gikulambor pa ni sila kay Ilan sila. ilan naman kay kadlaw. Kapoy mo taya nang kay dugay kay kahugos. Pila mo kadlaw na. Ambot ila to ka. Oh, tag-awa lagi. Nigawas na. Yung bitos papa Ano nga. sayang suma dun ta. Paingon lagi sa papa nga bintin ko no, 96 Tag-awa plaster lagi. Oh, plaster lagi. Si Lolo nga ma. Kung sa kay ipasabot ni papa nga. Paati man ang bukid. Tuyong mga tanong. Tingnan daw siya. Oh, inom daw siya yung papas tubig niya. Yan ang ginga. Kumusta pa? Ana, lagi mo nga. Ipaatiman ng bukid. Atiman ang bukid. Ano daw? Ako po nagdang gabi